Aleluya. Maying buntag mga igsoon. Amen. Doon na lang ko i-share ninyo nga sa dili pa ko basa sa pulong sa Ginoo. Doon ako i-share ninyo nga ganahan ko nga inyo nang i-ponder sa inyo muna huna. Huwag timbang-timbang nga pag-ayo. Because ang imong tapad wala na kapalo o dili makabasa sa imong una-una o sa imong debate o sa imong pangandoy, sa imong kasing-kasing. Pwede niyong matago sa imong tapad, pero sugihan ikaw, dili mo na matago sa imong Diyos. Nakita na sa Diyos. Nasubok kong kasing-kasing na nakakita o nakadungog sa mga pagkita mo sa silingan na itong simbahan sa Pamplona, sa Barangay Kalikanan. Tungod sa kumpiyansa sa usang kasimbahan, naka-atake ang kaaway, and then, ang trabaho ni Satanas is to steal, destroy, kill your joy sa pagsimba niya sa Ginoon, especially kung ikaw ako makulangan sa pag-apo, sa pagpangalagad sa Ginoon. Dagan sa mga nga miyembro sa simbahan nga nangawala na o nakaanan ko pag ana sa Ginoo, Lord, mao na ba gini ang mga panahon nga katumanan sa imong mga pulo nga in the last days daghan ang mawanan silang gugma sa pag-alagad niya sa Ginoo? And usahay ni bati tag comfort or comfortable na tanga, okay na na mag-aatog simbahan pero wala yung mga pag-ampo. Or okay na na mag-aatog simbahan, nag-ampo ka pero wala kay basa-basa sa pulong sa Ginoo. I'm telling you, Satan has the great opportunity to destroy and to kill you. Hindi man siguro sa imo ang personally, but the devil can attack your family. Posibleng dili ikaw, pero imong anak, imong kauban sa panimalay, imong igsoon, within your comfort sa imong zone. And that is the work of the devil. Manang, ako mong i-challenge na seryosuhan ninyo yung pag-alaga niya sa Ginoo. Because when you are so serious in serving the Lord, dili ang pastor ang makabenefit. Dili ang ubang tao makabenefit. Ikaw ay makabenepisyo. Because I'm telling you, God is looking for those who are worthy. Worthy. O kangayan, o takos, giniyang pasudlon sa iyang gingharian. Stricto magayon ang ispilahan. Karong mga panahon na, your 100% present attendance sa ispilahan, dili makagarante niyo makapasar ka. But there are certain requirements. If you fail some of those, it is a ground nga di yung ka makapasar. And take note, so diyan ta mo, lisod kaayo ang pagkinabuhi padulong sa langit, kay daghan kaayo musulay nato. Pero ayaw ka balaka, gidaog na ninyo ang mga panulay, gidaog na ninyo ang mga pagsulay. Amen? So I'm giving you this challenge. Pray always. Ampo jud mo. Ampo kita mga igsoon. Amen? Ayaw komportable nga daghan kay kag kantang na balaan. Ayaw komportable nga daghan kay kag mga bersikulo na balaan. But bend your knee. Talk to the Lord. Jesus has full of His Word. Puno siya sa pulong sa Ginoo. In fact, He is the Word. He was the Word in the beginning. Pero wala gid niya pakyas ang pag-ampo ngadto sa iyang amahan. Oftentimes, he preaches, he withdraw himself from the crowd. He go up to the mountain and pray. Because prayer is very important. Because prayer is the only weapon, our shield, nga ang gahom sa kaaway, dili magka-atake nato. In these last days, posibleng gigamit sa kaaway ang inflation. Diba?
nga kining pagsaka o pagtaas sa mga presyo di gyud makagarantiya nga ikaw ligon nga di ka maapektahan. It always will affect us even sa atong pagsimba diha sa Ginoo, right? Hallelujah. Open your Bible in the book of Luke chapter 14. Manay akong gihagit ninyo mga itsoon nga do not limit your prayers sa imong family, but pray for one another, pray for other churches, pray for everyone sa atong nasod, sa Pilipinas, sa presidente. Wala man idaog imong gilabanan, but pray for the president because God allows it to rule para sa matag sa kanato. And maybe, maybe God is using you that our president will be enlightened o ang atong presidente mulit up sa pagkamatarong because ang pulong sa Ginoo na iyong pag-istorya, righteousness will exalt the nation. Kung ganahan mo atong nasod, ibayaw sa Ginoo, ipataas sa Diyos, ipauswag sa Ginoo, kung doon na may inflation, but at least musaka po da sa kahintang sa atong panginabuhi, then pray. Iampo. Luke chapter 14. Nana, Lucas kapitulo 14, magbasa ta mga igsoon, gikan sa versikulo 24, o gatong tapos ko sa versikulo 27. Akong pagbasahon, verse 24. Kaya ko magaingon kaninyo, that none of these men which were bidden shall taste of my supper. 25. And there went great multitudes with him, and he turned and said unto them. 26. Kung dunay usa ka tawo nga modol nga ri kanako, and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sister, yes, and his own life also, he cannot be my disciple. Next verse, 27. O si bisan kinsa nga dili magpasan sa iyang cross o musunod ka na ko, cannot be my disciple. Let's pray. Lord, among gihalan diha kanimo o Dios ang mga pulong ginunintang nasa kabuntagon. We have just heard, it sounds like confusing. It sounds like it brings trouble. But I know that your Holy Spirit will help us understand. Teach our heart, teach our spirit. Nga maudawa ko Dios sa mga pagtulunan Ginoo, gikan sa mga pulong. E kung inaamok inapoy o Dios, we cannot and we should not live on our own, but we will have to follow and obey you whatever you have commanded us to go, to do, to live, to uphold, to converse, to behave. Tagahain ni Ginoo sa maong kakuhan o Diyos na mahimong angayan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kinsa ba kaninyo ang nag-ila sa inyong kaugalingon nga tinun-an sa Dios? Kinsa ninyo usbon ako ang pangutana? Kinsa ninyo ang nag-ila sa inyong kaugalingon nga tinun-an sa Dios? Amen. Pues, kung nag-ila ka sa imong kaugalingon nga tinun-an ka sa Dios, or kung wala man, kung nagpaabot pa man ka
mo decide ba ka na convince na ba ka na tinanong ka sa Dios or dili ba? Well, paminaw. Kay tug-anan ta mo, tug-anan tikaw, unsa ka bililhon o unsa ka importante kining itaw kong pagka tinunhan. When we talk about disciple, unsay una nga pulong na sa inyong una-una kung naging sa tag-disciple. Unsay pinakauna? Disciple is sulusama sa pinulungan nga sabi ni saya, tinunan. Amen? And the word disciple has a corresponding term to become a disciple, you and I should have discipline. Kinahanglan naman tayo disiplina. Disiplina, dili sa atong kaugalingon, pero disiplina, gikan sa pulong sa Ginoo. And make note, nga ang pagdisiplina sa imong kaugalingon, dili subject sa imong panguna-una, pero ang pagdisiplina, nagagikan sa Ginoo, aron ikaw mahimong worthy nga tinun-an. Kay big issue in these verses is how to become worthy to be called a disciple of God. Ang pagkatakos nga tinun-an sa Ginoo. Palihog kong atras sa mga bersikulo. Nakita sa Ginoo ang daghang panon sa mga tao sa libro sa Lucas, dagit kayo sa mga milagro nga gibuhat. O niya, sa tanan ng mga milagro nga iyang gibuhat, nakita sa mga tao, nadawat sa mga tao, na-receive sa mga tao, ang mga buta na kita, ang mga bakul na kalakaw, ang mga amang nakasuti, ang mga bungol na kadungog, tanan na kadawat sa milagro sa Ginoo, o ang tanan ganahan yun nga musunod sa Dios. But God, hey, ngayon Dios, wait. Time's up. Gusto ang Diyos nga ang tanang musunod kaniya, but God is making and giving them a caution. Kasabot ako sa caution? Ano sabihin siya caution? Ha? Sa Tagalog, kung saan ang caution? Babala? Mga pasiuna ba? Aron ikaw makapangandam? Pasidaan. Ganahan ang mga tao mamusunod sa Ginoo because one of the reason why dagan ang mga tao mamusunod sa Ginoo because nakabalo sila na kung asa ang Kristo na ang tanalang ikinahanglan. Amen? Meaning nasabda nila na kung si Kristo yung sila kinasunod, kung wala'y malungag, kung wala'y lungagan, o wala'y bugas, but anyway, God is here, God can produce everything you need. Di ba nakabalang ang taana? Maranda ka ng mga tao mamusunod sa Ginoo. Ba't ka rin saying, hey, wait. Time's up. Paminaw ang pag-ayo. Pumunta na sa kitse ganang musunod sa Ginoo. Kung ganahan mo musunod sa Ginoo, well, listen to this. Paminaw ang pag-ayo. Nagiyon ang pulong sa Diyos. Sa versikulo 26. Kinsa ang ganahang musunod kanako? If any man come to me ano sa inyong makita sunod? If any man come to me and hate not, kinsa nakasabot aning pulong nga hate? Ano sa inyong sayag hate? Ha? Kung sa'yo binisayag hate? Wala naka balong binisayag hate? Dumot! Well, dako kayo ng istorya ho nun. Umuta na. Kabubuton ba dihay sa Ginoo nga ikaw dako mo dumot og laing tao? Gusto ba dahil sa Diyos nga ikaw ako magdumot o kusa ka tao? Tungod sa mong versikulo, di ba nila ganahan ang Diyos?
Pero nganong gisulti na niya sa Ginoo? Ngano dagway? Ngano? Taysa. Paminaw sa mong pag-ayo. God is emphasizing verse 26, the very important thing na imong i-consider sa din ikaw at pumusunod sa Ginoo. Ningon ang puro sa Diyos, if any man come to me and hate not his father. Di ba kita nalang rin Kristohanon? Amen? Kita nalang rin Kristohanon? Nagyon ang puro sa Diyos, Epeso kapitulo 6, versikulo 1. Sa to? Mga anak, sanglit Kristohanon man kamo, kinsay Kristohanon? Kita di ba? Mga anak, sanglit Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong ginikanan kay mao kini ang gusto. Unya, pag-abot sa sulat ni Apostol Pedro or Pablo ngadto kang Timoteo o ni Pedro sa unang ikaduhang Pedro, nagsulti nga, kung ikaw anak, tubahog ka sa imong inahan o gamahan. Kung ikaw pud amahan, ayaw pasok ka imong anak. Ipakita ang gugma. Honor your father and your mother. Children, obey. Kini nga minsay na gisgot og love. But why verse 26 nagiging ang sa Ginoo? And hate not his father, mother, wife, children, brethren, and sister cannot be my disciple. Nga naman nagway ni? Mura ka kontra, no? Ang sama na ito ni pagsabot. What it takes to become a disciple. Ganahan ko nga ang tanan mo ato sa eskwilahan. Sige, mga tatag-eskwilahan. 1, 2, 3, go! Amo ang tatag-eskwilahan? Ha? Nana tayo sa eskwilahan? Okay, nana. Sa eskwilahan, sa sulod sa classroom, ang imong makita ang teacher. Ang imong classmate. Di ba? Okay, kinalaman tayo sa eskwilahan. Gato ba na pa sa teacher? Nana ka sa eskwilahan, akong dano ninyo nga nga balik sa balay. Balik ng balay, ulit ta. At home, na imong igsoon, na imong mama, na imong papa. Di ba, ganahan ta na ang tibok panimalay magkahiusa o dili magkatibulaan o unya na aragid sa kanes ng mga panglantaw. Di ba, nanindot kayo? Amen? Pero there must be a time that you should have to leave somebody for a season in order for you to come and follow to become a good disciple. Nasabdan ko ninyo? Nga sa dihang nahimot ang usang estudyante, kinahanglang we have to leave our father. Ganita ganang mabulas tong papa, kaya tong papa mangayot na naaday ikahatag. Kung ato mama, naku-project ba ikaw sa gamahaning module ba ikaw sa kay magdulas ako? Taho din ang inahan. Garanta din yung mabulag. But because tumod kay estudyante ka, you need to have a discipline. Discipline yourself to follow the rules and regulation na kinahanglan ka mo adto kay eskwelahan. You have to leave your families in order to follow the discipline na gihatag sa Ginoo. Kung sa'yo kung magpasabot ang ibahin ng mga Exxon is nag-isdod po value over priority. Value over priority. Ang paghatag imong bili sa imong prioridad. Because nangalagad ka sa Ginoo, when the Lord talk to you and speak to you, kinahanglan ka mo simba sa Ginoo, pag yun simbahan mo, therefore you need to live in this situation, kay mo simba mo ka sa Ginoo, you need to live and to give up on sa imong gitagag value sa imong personal life, and you have to follow the Lord. Amen? In short, a
ang mga tao, Ginoo, musunod pini mo. Sunod, Dios, Jesus. Wait, time sa. Kung ganahan mo musunod nato, Dios, Jesus, foxes have holes. Ang mga milo, dunay mga lungag. Ang mga langgam, dunay mga salag. Ang mga milo, duna sila'y taguanan. Pero ang anak sa tao, walay kapahulayan gani sa iyang ulo. Di ba na datok kayong tanghaga? Kasi na kasama itong tanghaga. Pagtulunan, magtanga ka ba? Ha? May tanghaga? Gusto ipasabot ni Jesus nga kinahanglan ka, kung mahimo kang disciple, ganahan ka mahimong pagtulon, ano tinunan ni Ginoong Jesus, kinahanglan imong i-priority sa ang Dios kaysa imong gitagag value. Di ba importante man itong pamilya? This word hate, it doesn't really mean hate nga dumte ang imong pamilya. Dumti imong mama, dumti imong papa. That is not the will of God. But unsay gusto sa Ginoo, nga gusto sa Dios, because during this time, mga ex pasaylo ako, pero I don't know sa inyo mga pagtulunan, pero this is in my heart. Daghan ang sulti bisan mga pastor, na kung ako nangalagin ko sa Ginoo, papiliin ko simbahan versus family, I rather choose my family. Daghan ko na doon ganana. Pero sa tuwa, I'd rather choose the Lord than my family. Because I'm telling you, this is my point. Even akong family, there are times na sila mubiyan ako. Akong igsoon, doon yung mga panahon na dili mo laban ako. Akong amahan, doon yung mga panahon na dili mo laban ako. Pero akong Diyos, di kina mubiyan ako. Mulaban ganan ako. That I'm telling you, kung ganahan kang musunod sa Ginoo, give God as your priority. Because sa kalisod o sa kadagaya, wala na kay makuha, malungag ang Dios dili gid mubiya nimo. God is saying, whosoever will come to me, that is the willingness of God. Nga ganahan siya, dunay musunod kaniya kaniya. But He's giving the caution away time sa kay basit bayaog ang inyong pagsunod-sunod nako. Mubulag rapon mo dayon. Kinarabas kalibutan, walay forever. Di ba? Narabas kalibutan yung term, walay forever. Pero I'm telling you, dili ang pagdumot sa ginikanan, sa asawa, sa mga anak, sa igsoon, ng babae, lalaki, o gani sa mga kagalingon. But ang gusto sa Dios nga, ang imong gitagaag importansya versus sa imong pagkas tinun-an ni Christ Jesus, ni anang panahon na, kung ganun ka mahimong tinun-an ni Ginoong Jesus, kinahanglan mas labaw ang imong pagsunod sa Ginoo, gugma nimo sa Dios kaysa imong pamilya. God is saying, if you do not hate this following, you cannot be my disciple. And at first, manang ipakita ni Ginoong Jesus siya, wait time sa kaya ganaan siya na ikaw mag-establisar o discipline una sa imong kaugalingon. Amen? Kaya kita rabang tao, pag inahalan, tagtabang, budulogas ng pamilya, budulogas ng isoon, matay ninyan na wala agad, balibad. Yan sa mga itong buhaton. Muna mo, nalaman, ta sa Ginoo. Wala namang yun. Kinahalan, when you prioritize God, mo na i-concept sa Ginoo. Kung imong i-priority ang Ginoo, ikaw pag i-priority sa Dios. Wala ko nagtulog na rin na dumti inyong pamilya, dumti inyong papa at mama, but I'm giving you the point that sometimes the devil is trying to work out even inyong pamilya, iyak at iyon, aron ang inyong pamilya, ang atong pamilya, may sometimes oppose our willingness to become a disciple of the Lord. Ngayon, wala na rapay masuot, ugma niya, larga na ka, wala, kinahan sa tamang laba. These are families. Amen? These are families.
Ganahan sa Ginoo nga kinahanglan ta makakita o makabantay how to give value sa atong priority. Gusto sa Dios nga siya mo'y priority. Nakabantay ba mo sa entire Bible? Ako nabasahan nga kining Dios ang dali niyang makit-an o masulti sa iyang mga baba, kanina yung first. First. Sige rin dyan, first. Sugo siyang Pedro. Arong dili sila masilo, bayre ang kanang tribute. Niya kayo wala may kwarta, nin ang Diyos, laka dito, pamingwit, makakuha ka, o makakuha ka, when you catch the first fish, nay first. Matthew chapter 6 verse 36 niya siya, sit ye first. God's mouth is openly talking always the first. Kung nagaran ang Diyos kasi yung mga first. Meaning, ang first is priority sa itong kinabuhi. It doesn't mean nga, ibiyain mo pa rin nga. But God is trying to tell us, hey, put God first. Ibutang sa ang Diyos. Ubuna. Unaha sa Diyos ang Diyos. This is my concept, mga itsoon. If my heart is taking care sa buluhaton sa Ginoo, whatever I cannot do to my family, God will do to my family. Amen? Kaya kung mabisitas para sa itong pamilya, magkain ng Diyos, okay. Kamala naman ka, ana, di ba? Kasi nagkasulay, ana, natay pa ayaw. Ay, tag-motor, niya ngayon ka nga. Kanipa po, baka guba, mag-guni mo, guni na guba sa motor niya. Mayroon lang naman kani ko nga. Ikaw lang ay ayaw. Di ba? Nagkasulay mo, ginana. Nga, mekaniko yung pagtudluan nga, boss, kanina may guba, boss, nga. Di mo kundi siya natarong, nga. Mutudluan mga mekaniko. Niduol pa kag mekaniko. That's the point! Gusto sa Dios nga, imo siyang Tagalog, priorities imong kinabuhi. O gano'n, ang nindot kayo nga pag-asulti mga igsoon, ang imong kaugalingon also. So, doon yung mga versikulo nga, mura siya nag-contradict because tingin ang Ginoo nga. Among the commandments, unsa mong ipinakadako? Sa tanan ng mga sugo sa Ginoo, unsa mong ipinakadako? Ha? Di ba, higugmaa ang imong bisig katao, imong silingan, sama sa imong kaugalingon? This is the greatest commandment. Niya karon ay hate diri. Murag makalibog, no? But simply this hate in the Greek is diri ni siya ingon nga hate nga dumti, pero kana bang less giving value kaysa imong pagkatinunan sa Ginoo? Bali ko sa estudyante, kay bisan pagpalangga kay imo na imong anak nga di kaganan ng imong anak magawas-gawas kay mainitan, pero kay estudyante man na mabulag jud na nimo for a time, kay kinahanglan siyang mo undergo sa pagka-estudyante niya, right? Meaning there are sacrifices of time nimo na imo siyang ganahan kaniya nga dili siya mabulag nimo because gigo pa nimo siya. Gimahal mo siya, pero kay estudyante mo siya, kinala siya mga ispirit, umubulag siya nimo. That's what it means, hate there. Dili ko pasabot nga, dukti, awaya. Alin ko sa next verse? Ikaduha nga, ipakita sa Ginoo. Whosoever does not bear his cross and come after me, cannot be my disciple. Daghan kayo sa mga Kristohanon og nato ang iyong ininga pagsabot. Nga kaning cross dere, unsa ning cross dere? Ha? Mga pag antos. Muni atong pagsabot.
Nagino mo sa Ginoo, si bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyahang unsa na itong cross? Pag-antos. Balik ko na ito. Si bisan kinsa ang dili magpas-an sa iyang pag-antos, upusunod ka na ako, dili takos na mahimo na itong tinunan. So karon, ato ning balibalihon, sultian, isutan. Nangalagad ta Ginoo, di ba? Amen? Unsay sulti sa Ginoo nga umaray kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug nabug-atan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Unang Pedro 4:5 versikulo 7 nga cast your burden unto Jesus for he cares for you. Karon, mangutan ko ninyo. Asa naman ato pag-antos na paingon? Kinsa naman nagpas-an? Nagpas-an pa ka o wala na? Ha? Mangutan na kukuso. Ngayon si Jesus, 1 Peter 5:7, cast your burden unto Jesus for he cares for you. Matthew chapter 11, umari ka mong kanako, kamong talang nga nabugatan o ikapuyan sa inyong ipampasan kaya papahulayan ko kamo. Nagyan ang Diyos. So, nagpasan paghihapon ta o wala na? Ang nagpasan, nagantos wala. Ang wala nagpasan, nagantos wala. Mali itong subayon. Because daghan na ito ang wala nakasabot mga igsoon sa atong pagkakristuhanon, sa atong pagkatinunan sa Diyos, sa atong pagkaistudyante. Ang huna-huna na ito mga estudyante, bali pong tapuyan ni mga eskwela, oy. Sayop na huna-huna. Ang estudyante, dili kapoy. Ngani, sayon gani na kayo. Kay ikaw, ikaw na ka mong mga tutluan ka, hungitan ka, kapoy din na. Pero obligasyon ni mong muusap, alahalay mo pa maestro, mong muusap para ni mo, iwan pang inom-inom sa una, gutom na may niya, mga, kami nag-iikaon. Kaya, among mama, kuha din. O, so, kung sa una nga, umulon. Ha? Then, pag mag-umulon, ihungit. Di ba? Pag hungit, alam-alam, ama pang mama may mausap, kami nag-iusap. That is our responsibility. Pero the thought is, the point is, gihungitan. Gihungitan. Ang estudyante, kapuya pa yung mahimong estudyante, pero mas kapoy ang mga maestro. Di ba? Sige magbagol-bol yung mga estudyante, mga ginigam nga. Ang kapuya po niyo, mga bata, nagmudyo na na. Pero ang maisa, mas grabe ka pagkakapoy. Two times, nag-adto ko sa eskwelahan. Iingigod ang maestra, sir, may raganin ni imong anak, sir, kay kusog mo tubag, dali kayo mo tubag. Kanidong uban! Kanidong uban, sir. May... Di pa musulti, di pa mutindog, di pa mutubag o pangutanon, di pagod magtuon. Balik ka diri. Ang sulti sa Ginoo, it's not bearing pag-antos. Wala na talagang antos mga igsoon. Sige na kitang sulti. I am free. Di ba naman tayo kanta, anak? Gawas ng ko, nga mo simba. Niya nag-antos niya ta, anak. Malipayon ako uban. Asa mo nang pag-antos? Kung mag-antos ka, malipay ka o dili? Daghan ta nang asipit ani huna-huna ah, na kinahanta magpas-an sa ato mga pag-antos, musulong ka sa Ginoo. Kaya nga naman, wa man ta ni surrender sa Ginoo. Wa man ato gihatag sa Ginoo mga kabugaton. Sige naman ito dala-dala. Marot ako sa katawa ba nga, nagpas-an siya hang gidala dayon nag-atas sa kasada kay mo sakay pagsakay niya sakyan gapasan lagi hapon nga sakay wala gibutang ayan gipasan ang ganahan sa Ginoo nga cast your burden meaning when you say cast buhi ang imong gigunitan nga kabugat buhi cast ito po meaning wala na kay opportunity nga nagunit pa because imong gitugpo meaning wala na sa imong kamot natugpo naman.
nakuha ko ninyo, nakuha ninyo ang buong pasabot. Ngayon rin ang Ginoo, whosoever doth not bear his cross, kaning cross diri, dili na siya pag-antos, but this cross speaks about the salvation. Cross is the salvation. Si bisan kinsa ang dili kabalo mo dala sa iyang kaluwasan, pamina mo. Kung kita na imong Kristiyano, yan ito kabalo mo dala sa kaluwasan, di ta mahimong takos na iyang pinunaan. Kay dagang mga Kristiyano, nga wala na kabalo Kristiyano na iyang kinabuhi. Nagmainom po, nangalaga ta sa Ginoo, nahimot ang Kristiyano. Pero pag abot na sa gawas, di na ta kabalo mo dala sa itong pagkakristiyano. Nadangag na putag na om. Nasabtan ko ninyo, dili ni siya pag-antos nga kanang kabugat sa atong kinabuhi, but this speaks about the salvation na naani mo. Kaning kaluwasan na ato mga igsoon mo ni atong palasanon. Kaya yun ani, sa diyang ikaw giluwas na daghang bawal. Una, bawal ang pork. Di ba? Kani na iwan ang Kristohanon, naani daghang mga dili, pwede. And these are the our salvation. Nga kung naluwas na kaayaw, tubuti ka iyong kaluwasan, masagulan, paghugaw sa kinabuhi sa kalibutan. Muna pasana. You need to bring yourself away, palayo sa mga butang, kalingawan sa kalibutan, palayo sa mga butang, nga magganoy nimo pabalik sa kalibutan. Muna isulti sa Ginoo. Aron ta mahimong takos, mahimong niyang tinunan. Kana mga estudyante bitaw, aron mahimong sila estudyante giyon, di na sila, ayaw mo bakada ng mga, wala na eskwela ha? Kaya dan, ino niyong mga, kubutya sa ta. Diba? That's what it means. Be good. Muna mo pasagot sa Ginoo. Pero atong muna-una is sayot. Kay ang cross pag-antos, mga igsoon, wala na tanag-antos, amen? Gitudluan ta sa Ginoo, giprovide ta sa Dios, nag-ingon ang Dios nga, umari ka mo kanako kamong tanan. Gani, ni Ginoo Ginoo sa Isaiah chapter 1, verse 18, nga to nakita ni mo nga dako kay tagsala, dako itong mga sala, ni Ginoo Ginoo, umari, dali kamo, og hiusahan ta paghusay, ganahan ang Diyos og mahusay ta mga igsoon. Walay kagubot, walay pag-antos. Amen? Ganahan ang Diyos nga ikaw mahimong gawas nung nga muduli kay masin mo simba niya. Kay dili pwede muduon og musimba ta sa Ginoo nga ayo mga igsoon, ako ni nagkatunan sabta na malandong ko sa pulong sa Ginoo nga kini diay magsimba ta sa Ginoo mao di ay dili pinaagi sa pagbati. Di ba na yung Diyos, they that worship me must worship in spirit and in truth. Di ba? Spirit and truth. No. Ang espiritu, ang kinasuluran na to. Spirit does not mean soul. Amen? Ang espiritu, dili na kalag. So akong lahi uni. Ang kalab includes the will, reason, and emotion. Pero ang spirito, and that is the life giver. Nga mao ang pulong sa Ginoo ang spirito sa Dios nga iyang gift nato. So, dito ta guys, spirito man kabalo na ta. Pero kining truth asa ma masama din paggamit sa term unsay silbi alagian na makasunod ang kamatuoran sa atong kinabuhi ha? The truth enters into us through our mind sa atong faith sa atong belief. Our faith does not enter into us through our heart, our feeling. Kay bisan pa sa una pagina, ningon ang Ginoo. Kay kung kasing-kasing pairalo nato sa itong pagturya sa Ginoo, na problema kita mga Kristohanon. Kay nga naman, kumusimba ta sa Ginoo, dili sa truth. Kay kanyang kasing-kasing, ang sari ay? Ang sari kasing-kasing? Limbungan!
deceitful. Nigiran Genesis, the desire of the heart is always evil. Kaling kasing-kasing, limbongan ka ini. Kita tag, at sa dahas motor, oh. Alit kong ginanang motor, kitsada kayo. Kabot ni mas baligian sa motor. Ay, kat ko di ayo. Diba? This is the picture, the whole view. Iyon na ang kasing-kasing. Pero if your faith is set, ang imong mind nakaset, na-fixed imong mind, bisag unsa pa ipakita kay na-fixed na, di na ginamusap. Manambalik ka diri, kung magsimba man ang sa Ginoo, pinahagi sa pagbati, mo nang matingala ta, nga nag-ampo ta sa Ginoo, grabe na itong hinilat, pero wala pag-ampo na tumag itong mga pag-ampo. Why? Because sometimes natay situation ng atong pagsimba sa Ginoo is driven by emotion. Feeling ra. O feeling nimo muampo, muampo. Pero dili ko nimo feel nga muampo, di ko ka muampo. Muna daghang Kristohanong feeling nun. Feeling-feeling naman. But if ang atong pagkamasimbawan sa Ginoo is by faith, in worst situation and in good situation, in bad times, in tough times, by faith, I'm telling you, you become worthy. Na mahimot ang takos. Mahimot ang takos ng disciples sa Ginoo. Whosoever does not bear his cross. Ang usa ka estudyante nga dili kabalo mo dala sa iyang pagka-estudyante sa may pabo, hambong. Nas Daniel Dario, ato na himo example. Si Daniel nag-eskwela sa kalikanan. At the start sa year, pag-module ang siran. Pagka-Domingo that on, submit pagka-Bernes. Pagkasunod simana, kuha na pag-module, pag-abotere, ang siran. Pabalik mo na ang kalikanan, submit. Hangtong nga kadugay, hindi na siya kamalo mo bear sa iyahang pagka-estudyante. Dala pag-module dire, ang siran. Sorry Neil ha, but this is true. I'm sorry ma'am. I'm sorry ma'am. I'm sorry ma'am. Until it ends, nga, wa na gito na kapadayon sa module. That's what I learned. Nga kung kita dili kakabalo mo dala sa itong pagkakristohanon, if we do not know how to bear our cross, our salvation, pamina mo, kung dili kakabalo mo dala sa itong pagkakristohanon, mawala kita. Dili ka mahimong takos na matawag niyan iyang mga tinunan. Munang kinahala itong kuktan ang atong kaluwasan na nabatunan that makes us worthy to become His disciples. Amen? In other words, ang inyong pagka-estudyante nag-a-depende sa inyong pagka-estudyante. Amen? Doon ay panultihan sa eskwilahan nga. Sa DepEd, Dextra sa una, nakita na ko sa mga sintro sa eskwilahan nga, be proud that you are a teacher. The future depends on you. Yun na napagsulti. Be proud that you are a teacher. The future depends on you. Pero ang tinood mga igsoon, dili. Kay bisag teacher na ka, bisag unsaon yung tudlo ang mga bata, nanlikam ka tudlo. Pero ang bata, mupili kitang di kitang eskwila, di yun ma tuman ang iyong future. Di gid maabot ang iyong future. Dili magbasa sa maestra. O niya, karoon sa niyong tabo, nabalitan. Ang mga maestra, kinalagin lang spoon feed pag ayaw mga bata. Kaya ang ilang future sa mga teacher, nagadepende na po sa mga bata. Di ba? Nakita ninyo ron? Muna na ang, niyana na ang maestra, sir, nabihog sir, abangay dito niyo mga bata, patunag yun, tuluig. Kanang numerical, mga alphabet, nga mga kwanin nila, ang writings, talan-talan. Kay, ang ilang big performance, mo-reflect na na mo. Palit-ad na. Muna din yung kasabot sa Ginoo. Kung ganahan ka, mahimong tinunan sa Dios, makita nga, maliwag ka sa Ginoo. Hey, ang kaluwasan giyakan sa Dios, imong kinabuhin, kukti pag-ayo. Amen?
kinahanglan ka makabalong sa imong paglakaw, dili pag-antos. Kaya ang pag-imong pag-antos, wala na, gikuha na sa Ginoo. Amen? Gikuha na sa Ginoo, naging ang Diyos na. Ang bina, ako'y dala anak. Amen. Pero kita, it's hard to let go, biya. Diba? It's hard to let go. Yan ako ikanta, never say goodbye. Kapag yung mga kanta yung nanak. Please, huwag yun yung pag-say goodbye. Pero nahitabo na. Sa panahon na nag-part ways si Abraham o si Lot. Lisod man ang pag-say goodbye, but when you say goodbye, it will bring peace to you. Gidala ni Abraham si Lot gikan sa Ur, sa yutang daan nila ilang natawhan. Ningon ang Diyos, Abraham, lataw sa Kanaan, kuyog niya si Lot. But niabot ang panahon, nga di na sila pwedeng magkuyog. Ningon na si Abraham, sige Lot, kung mupili ka sa tuo, ari ko sa wala. Kung mupili ka sa wala, ari ko sa tuo. Sige, ikaw pili. Kung atong dawaton ang pagpulot ng mga eksoto, prioritize God, mahimutang takos. Amen? Mahimutang takos. Whosoever that bear his cross and come after me cannot be my disciples. Ang gusto sa Ginoo nga ikaw ako, kinahanglan tang mupas-an o daladalaon nato karon ang kaluwasan sa atong kinabuhi. Mukaon ta sa gawa sa karinderya, bisag ikaw ang usa niya. Pagtanong sa mga tao ni order, ni kaon ritso, ikaw ang Kristohanon, ipakita agad ang imong pagkakristohanon. Pas-an agad ang sige ang kaluwasan na natin. Amen? Last Sunday, travel ko. Gikan diri paingon sa, I mean, kung ano ito, Wednesday siguro to, ayun kung kalikanan, kinain bulwaton dito, ni Adko ko, nagabot ako dito, sa Pamplona, gutom na kayo ko. I-drop by ko sa Crossing Santa Agila, kinamayit ka rin diri dito. O niya, napoy na kasabay na ako nga, nag-Hilux, unong sila kabuo. Order sila, order po ko. Paglingkod nila, lingkod po ko. Paglingkod nila, na nag-ampo ko, ni kaon ko, sila po. Lingkod po sila, ni ampo po. Sa ni kaon, o salamat Lord. Wala day ko nag-inusara. Namin makikita ni mo, mawala, ipakita mo pa Kristohanan. Every time, namukaon ko ito nga, napigdalan, muna na itong picture. Unsa day ka, sir? Hindi ko na nalagad ko sa Ginoo. So every time na mo serve sila, huwag napagani kulang, mag-ampo ko, magpaabot sa akin silang human, o sa tila idugang, ang kulang ilong serve. You will earn the respect. Amen? Imong ipakita imong pagkakristohanon, God will give you the respect imong kinahanglan. Ingon ana ang sulti sa Ginoo. Last verse. Verse 33. So likewise, sa samang pamaagi, whosoever he be of you, forsaketh not all that he hath. Nyara. He cannot be my disciple. Sa samang pamaagi, si bisan kinsa kaninyo ang dili kabalong mo forsake. Mo dili buti pasabot, dili day dumot. Dili day dumot o sa'yo binisay forsake? Ha? Meaning deny, denial. Sa imong gitagal value, kaya naamang ganyan ang kinahanglan o mas value ng mga Diyos, i-deny ang imuhang itagag value. Forsake, ganyan siya, whosoever he be of you that forsaketh not all that he hath, he cannot be my disciple. The only requirement is, sunda sa ginang Diyos. Una sa ginang Ginoo, tahura sa ginang Diyos. Mga anak, sa aming Kristohan nun ta, ayaw ina, gulang, nakadili ka anak, na kay mga ginikanan. Amen? Atong mama na ay mga ginikanan. Kamong mga ginikanan, patay mga ginikanan. Mga anak, sanglit Kristohanon ta, sunda ang mga ginikanan. Kaya mo kinahos ko. Sanglit Kristohanon ta, sundo na ito ang ato ang amahal. Kaya mo yung mga ginahos ko.
So I hope today, mga ingsong na patatutulungan. Wala na ta nag-antos. Amen? Ang atong pagpasan sa cross, dili pag-antos. Pero atong gipasan, gidaladala ka rin ang kaluwasan sa Ginoo. Ayaw tuguti nga ka na imong gipasan ang kaluwasan, kawato na ni Satanas. Ayaw! Because that is your identification na ikaw luwas. Kung gidalali mo na, muna makita sa'yo mo, hala, nag-ampo siya sa ikaw, Christian, di ba na? Christian, Christian dyan na. Pagtanong sa kina, naamay, Jesus saves. Ah, lagi Christian, lagi na. Pagtanong sa motor, naamay, powered by Jesus. Ah, naaagadun ko. Ingat na, anak, that is your identity. Amen? Please bow our heads in prayer. Ginoong Diyos, salamat Ginoo for today's message. What it takes to be a disciple. Imong ipakita ka na mo Ginoo ang discipline first. Na kami mga gitagag value Diyos, but gi-impose ang discipline Ginoo to prioritize you. More than our priority. Kay mo ni mong kagustuhan o Diyos. O salamat Ginoong imong gipakita kanamo ang pagsabot Ginoo nga among gipasan dili ang mga pag-antos kay imo namang gikuha ang pag-antos ang kabug-an sa sala nga nanamo Ginoo nagira ni Hebreo kapitulo 12 verse 1-2 nga gisalikway ang tanang nakababag ang tanang gipasan ilabay na og dalaganon ta pag-ayo ang lumba atong gipilan gawas no na si kinsa nga kabaton sa espiritu nakabaton sa kamatuoran. Si kinsa nakabaton sa kamatuoran, nakabaton sa kagawasan. For the Spirit of the Lord brings freedom. Salamat o Diyos ni Kabuntago, yung nakipakita ka namo ginoong mga pagtulungan. How to become worthy na mahimong usa ka disciple. But di lang kutob ano yung pagkahimong disciple. After na kami natudluan na sa mga pulong as a disciple, they will come in an opportune time, sa insakto ng panahon, sa nahilog na panahon, kami na sa Ginoo ang musuki nga to sa uban. Na, sa panahon na doon ay maluya, encourage, ayaw wala ang imong pagkakristohanon na nakay gahom sa pagtawag sa Ginoo. Thank you, Lord, for this opportunity nga mong gihatag ka na po, Diyos. A great privilege, Ginoo, sa pag-identify sa among kagalingon, Diyos, o sa kamagtutuloy at kanimo. Salamat po, Diyos, ni Kabuntago. Gitugyan naman niya kanimo ang tanan, o Diyos, sa kamahanan ng ala ni Kristus na salit mo. Amen. Amen.